Ray, uli na lagi ka. Man na din yung klase. Basta ning cutting ka ha, sumbong di ka lagi. Oy, man na oy. Sayo ni uli si ma'am, kay gikalibang nga. Aw, abi na kog ning cutting ka, kusog ra bagay ka mo cutting. Asa Mark di ay? Pataka. Uli na si Mark oy, ganina ra. Aw, aha ka bataan, namiya di ay. Kita na ni kuyog uli oy. Aw, sige sige, tara. Ray, kita ka ng balay ka na wa. Haunted house ba na? Tagan ko na diha mga nagpuyo nga maligno. Ikaw, kung papuyon ka diha, masugot ka, ikaw ra usa. Sure dira oy, masugot ko, basta na ako'y kuyog. Mugua jud nimo oy. Ikaw ra gani usa. Dagan ba nagpuyo diha, mga multo daw. Be, tagaan ti kag 100,000, puyo ka diha, ikaw ra usa. Na, di ko oy. Kagamay ra ng 100k, pakit-on lang nung kong tiyanak di nga pangag. Ikaw be, tagaan ti kag 500k. Papuyon ka diha, ikaw usa, sugot ka. Na, di ko oy, bahalag wala ko'y kwarta. Ikaw lang puyo dira oy. Ngun pagid sila, naa daw multo diha magpakita. Naa daw white lady diha, nagbikini daw. Pag sure dira ayan oy. Naa daw white lady nga magbikini. Na, kung ako di kong puyo dira oy, bahala na lang oy. Naa lagi. Be, tagaan ti kag 1 million be, karon dayon. Papuyon ka diha, puyo ka. 1 million. Ihatag jud nimo karon dayon. Lagi. Tagaan lagi ti ka karon dayon, 1 million. Basta ara ka puyo diha. Asa masag kag 1 million be? Wa magi ka kapalit na imong purolo, bisloto na kay na. Ano pa imong brief ay? Luag na kay garter. Kaya sa jud mo ray oy, maninood bagag maayo oy. Nood bagag maayo. Okay class, before ta mo uli no, kay manilig sa tadaan sa gawas ha. Nya magsag-og. Okay sir. Yes sir. Okay sir. Kayasa ra. Kinsay naghigot sa kumbag? Kayasag mga naong ninyo oy. Mark, ikay higotan nino, klaro kayo. Ako ay pasagin nila nimo. Kita bitaw kakuyog ta nagsagog. Ahaka. Higot sa dakong bagoy. Ikaw ani ayan no. Klaro kayo, ikaw ani. Buang ka? Ako pisangin nila nimo, gigot pag akong bago niya. Ako pisangin nila nimo hanon. Kasi ni kasi gigotan ni. Laro kayo. Kaya sag naong nimo ha. Manangil man sa noon kanon. Kita sa bitaw gigot ako wao. Kag naong nimo eh. Kaya sa niya. Masakpan lagi na ako kinsa nahigot sa bag lagi na ako lagi. Na, paksit lagi. Tanaw mo taray. Ikaw higotan nino. Laro kayo. Ngano ka diha oy? Ako may mabasangin nila na eh. Bago pag itaabot gini. Kaya saan mo ray oy? Laro kayo ba? Ikaw nahigutan yung bag na mo ba? Ikikigutan yun no? Ay, utro sa gayan. Ako sa di mabasangin lan. Da, may ran yung duha. Gaba na inyo. Kiat kayo magnanggod. Ay, laro kayo. Ikaw judan ibo. Saba di aray oy. Ngunay mga oy. Haha, loya gini yung mga naong oy. Mao nadara. Nya karon ako yung basangin lan. Da, mayra, una lang uli niyo oy. Gara, gyud naong ni mo rin oy. Ikaw gitagian ni. Da, paghigot, pagbag. Napao, ha? Hoy, Ray. Awa Ray, na ako'y tabanog Ray. Hala, hindi ka ana. Ayan, akong binuhat Ray. Soy, pigod kay ni, tulin kistanan. Suya ana agud, buhati ko ana bi. Na, di ko oy. Palitan na lang ni oh. Ay, lain na. Dili pa lang na tulin. Tulin lagi kay ni, promise. Awa ha. No, tulin kay no. Ni, mao tulin ni mo. Niti urok mong ganito. Ang wala may hangin. Pero nay hangin, tulin kay ni. Palita oh, dos lang. Sige na. Hala, tagdos ra na. Nakoy dos. Ay, basin dili na tulin. Tulin lagi ni, promise. Tulin dyan ni siya. Basta imong paliton, tudluan ti ka sa tricks ani. Unsa ka pagpatulin? Nam ni siya tricks good para mo tulin og maayo. Mantay ka. Sige, paliton ko na. Oh. Tulin lagi ni lagi. Promise. Unsa man say tricks ani para nindot iyang lupad. Sayon na kay na oy. Kita ka na kanang
dapit sa lubot niya kana. Imo ra na siya huipan katulo para nindot iyang lupad para tulin kaayo. Ayog saba nila Mark ana ha. Ato-ato ra na ha. Inganaon ra di ay.